uban sa atong tagsa-tagsa ka mga katuyuan ug mga pag-ampo nining santos nga misa, ato karong iapil sa atong mga pag-ampo kining mga musunod. Thanksgiving Mass for all the graces and blessings received, answered prayers and guidance offered by Winifrida Baby Caballes and children. Thanksgiving Mass in honor of Senior Santo Niño, Our Lady of the Sacred Heart of Jesus, Virgen Sariglab, Senior San Roque, St. Martin de Porres, and also for all the blessings received and gift of life offered by Sarmiento and Potot family. Thanksgiving Mass in honor of Senior Santo Niño, Mother of Perpetual Help, San Pedro Calungsod, San Lorenzo Ruiz, and also for all the graces received and for the gift of life offered by Potot and Sarmiento family. Thanksgiving Mass in honor of Our Lady of Guadalupe, Saint Padre Pio, Saint Rita, Saint Teresa of the Child Jesus, Saint Peregrine, Saint Vincent Ferrer, Saint Gertrude, offered by Rivera family. Thanksgiving Mass for all the answered prayers and graces received, offered by Evelyn Tradu. Thanksgiving Mass for the good health of my family and good sales, offered by Imalilas Timosa. Thanksgiving Mass in honor of the Holy Spirit, Mama Mary, Saint Joseph, Saint Expeditors, Saint Michael, for all the answered prayers, petitions, requests, financial blessings, graces, and good health received through the years, offered by Delia Dayday. Thanksgiving Mass for all the blessings, good health, and all answered prayers, offered by Dio Adaptante. Thanksgiving Mass for all the blessings, graces, and good health of my family and all answered prayers, offered by Marian Jaime and family. Thanksgiving Mass for all the blessings, graces, protection, gift of life, and answered prayers, offered by Inday Indoma and children. Thanksgiving Mass in honor of Lord Jesus Christ, our Mother of Perpetual Help, Senior Santo Niño, San Vicente Ferrer, for all the blessings received and good health, offered by Arlene Lopez and family. For the healing of body and mind and spirit, enlightenment of Winnie John Bib Caballes, offered by Winifrida Baby Caballes and children. Conversion of sinners, healing of family tree, enlightenment of Holy Spirit, peace and unity, offered by Sarmiento and Potot family. Success in studies and business, peace and unity, healing of family tree, offered by Potot and Sarmiento family. Healing of the sick, world peace, offered by Rivera family. Prayers for the restoration of good health of Elizabeth, Amay, and for all the health issues, safety, and good health of Evelyn, my brothers and sisters, nephews and nieces, grandchildren, senior employees, friends, and residents of Quintanar Compound, offered by Evelyn Tradu. Protection of my whole family, offered by Imalilas Timosa. For complete healing of Facundo, Elizabeth, Delia, Jack, Jacinto, Ronald, Alex, Laarnie, Mela, Dylan, Sangoyo, Evangeline, Susana, Susan, Hope, all the sick suffering in the hospitals and their home, good health for all the members of my family, Primary Easter, Lister Luis, Lois Adler, Rizal Ann, Reverend John, Ethan, nieces and nephews, deliverance from bad debts, offered by Delia Dayday. For complete healing of Epifanio, a restoration of health concerns of Deo, offered by Dio Adaptante. Health restoration of Delia, John, Trad, Elizabeth, Hassel, Efrain, Irene, Lerma, Hisikeu, Warleto, Gibiana, Pe, Adolf, Aida, Dong, Efrain, Raymond, for bone marrow transplant, Rafael Sr., safety, good health, and protection of my family, brothers and sisters, Senior Elementary Batch 1967, ANS Batch 1971, and respective concerns of Ed Ryan, Ed Brian, Ed Orion, Lina, Yomi, Kobe, Candy, Kayan, and Marian. Cover us, Lord, with your mantle of protection from earthquakes, typhoon, prayers to end Middle East, war, USA, Israel, and Iran.
offered by Marian Jaime and family. Prayer for the quick recovery from illness of Hanson and Elizabeth, offered by Gamutan family. For the souls of the following: for the souls of Natividad Victor Ines Gelia Crispino, Adoracion Utiquia, offered by Eduardo Martinez and family. For the souls of Antonio Cristita Alberto Sr., Aurelio Virginia Severino Sr., Patricia Felix Sr., Leonora Alfonso Pelisa Ernesto Samson, Elisa Ima Lyle, offered by Rinaldo and Bibin Biagan and family. For the souls of Elaine Grege Elpidio Jr., offered by Inyang Amaka. For the souls of Patria, Merlinio Francisco Rogelio Margarita, offered by Kakar Cornejo. For the souls of Binaventura Restituta Miguel Pahalia Jose, offered by Sipirina Pahalia. For the souls of Nicanor Sr. and Jr., offered Nicanor and Sr. and Jr., Anisita Elena, Nanette Leonagis, Ramon Eliseo Sr. Amado, offered by Ili and Los Calacas Capalia. For the souls of Maximo Serocam Caballes, Yonoria, Eusebia Ambrosio Victoria, Encarnacion Antonio Pasiana, Juana, Monica, Moises Samian, Felicissimo Patricia, Florencia Adora, offered by Winifrida Bibi Caballes and children. For the souls of Alfonso Sr., Theodosia, Emma Alfonso Jr., Marisa Julius P. Merna, Bernardo Darwin, offered by Aurelionisa Romeo Alfredo Mina Meliton Vivencia, Fernando and Darwin, offered by Sarmiento and Potot family. For the souls of Pedro Estefania, Danilo Pedreto, Tomasito Hubita Vicente, Petronila Nestor Norma Leliosa Damiana, Randy and Helen, offered by Potot and Sarmiento family. For the souls of Jesus Dominador Sr. and Jr., Bernardo Conrada Paulino Francisca, Julia Marcial Marcila, offered by Rivera family. For the souls of Urbano Sr., Rose Amparo Edgardo, Nanette Grace Baselio, Fortunata Francisco Purificacion, Anastasio Romana, offered by Evelyn Tradio. For the souls of Alejandra Abondia Cynthia Felicidad Guillerma, Sion Julius Milani, Leonardo Marcial, Mateo Jr., Leonardo Crisanti, Alexander Jesus, offered by Imalila Stimosa. For the souls of Valentina, Cerelo, Violeta, Lorna Amelita, Den Evans, Baselio, Leonora, Eliodora, Pelomina, Teresita, Victor Pedro Rizalina, Welfredo, Benjamin Luciana Francisco, Marlene Eupemio Danieng, Mateldi Ben, Maria Teresa Rodeta, Ernesto Marcelina, Juanito Concordio, Edita Amparo, Pablo Sergio Adoracion, Asusina Edgardo, Nanette Urbano Sr., Rosa Benet Gualberto, offered by Delia Dayday. For the souls of Carmen Evangeline Benz Michael, Liliusa Josepina Rodolfo Telma, Roberta Glicerio Floro Jose Glenda, Celestino Mercedes Serpaila, and the souls of Don Sergio Osminia Bats 1988, offered by Deo Adaptante. For the souls of Edgardo Rosa David Grace, Nanette Urbano Sr., Amparo Basilio Mateldi, Fortunato Marcelo Valentina Anastasio, Romana Loren Violeta Amelita Benjamin, Felipe Pastora Edwina Pedro Rizalina, Ben Gloria Francisco Purificacion, Ima Nelo Hiel Rose Melanie Cynthia, Den Evans Muhammad Eric, Ralph Marian P. Yolanda, Alan Roclesia, Nick Leone Wilfredo Mariano Robin, Benjamin Marcelina Danilo Elwin, and all departed souls of Senio Elementary Bats 1967, ANS Bats 1971, all Senio faculty and personnel, Humphrey Isabelita Maria Tersurut, Ernesto Rudet,
offered by Marian Jaime and family. For the souls of Miguel Jr., Agustin Visitacion, Bibelina, Eduardo Baby Boy, Miguel Sr., Prisca Elma Esterlino Emler Marito, offered by Inday Indoma and children. For the souls of Eutikio, Carmencita, Cheryl, Cleope, Cristina, offered by Gamutan family. For the souls of Clarita Garzola, on her 40 days, Juanita, Faustino, Santosa, Jose, Gabiena, Luciana, Vicente, Lariana, Salvador, Susana, Eusebio, and Elizalde, offered by Arlene Lopez and family. For the souls of Joselito, Mary Glenn, Diana, Emedelina, Dionisio, Cesar, Leonardo, Wilma, Pilis, Luciana, Juanita, and for all souls in purgatory, especially the forgotten ones, offered by Dina Hamison. And for all souls in purgatory, especially the forgotten ones, offered by Rinaldo Gibin Biagan and family, Inyang Amaka, Winnie Frida Caballes and children, Seperina Pahalias, Sarmiento and Potot family, Potot and Sarmiento family, Rivera and Rivera family, Evelyn Tradio, Emalila Stimosa, Delia Dayday, Deo Adaptante, Marian Jaime and family, Inday Endoma and children, Arlen Lopez and family. Palihog Mangluhod. Orasyo Imperata. Alang sa kalinaw o pagkikiusaban sa mga kabos, langit nung amahan, magbubuhat sa tanan o tuburan sa tanang grasya. Midool kami ning panahon na sa kalisdanan o panginahanglan, samtang ang kalibutan nagatubang sa kagubot o pagsaka sa presyo sa lana. Among gibati ang bugat nga epekto nining among inadlaw-adlaw nga kinabuhi, ilabi na sa mga kabos ug huyang. Hatagig dakong pagilob ang nagantos, aron makalahutay sila ning sa ilang mga kalisdanan, uban og ang paglaom. Dasiga sa pagkamanggihatagon ang mga anaa sa mayong kahimtang, aron ipaambit nila ang ilang mga panalangin, uban ang kaluoy. Hatagig kaalam ang mga nangulo sa mga nasod, aron pilion nila ang kalinaw, imbes gubat, pakigdialogo, imbes kapintas, ug ang kayuhan sa tanan, imbes kaugalingong interes. Tudlogi kami nga mahimong matinud-anon tig-atiman sa imong kabuhatan, gamiton namo ang mga gasa ug kabtangan, nga maalamon, nga likayan namo ang pag-usik, ug ang mag-atiman kami sa usag-usa, uban ang gugma ug kahiusaan. Ligunang among pagtuo sa imong gugma ug kaluoy, aron bisan sa panahon sa krisis, musalig kami nga dili mo biyaan ang imong katawhan. Hinaot nga ang Santo Niño, magiya ug manalipod kanamo, ug hinaot unta nga si Maria Virgen sa Guadalupe, magampo alang kanamo, aron maghari ang kalinaw, ug magpabilin ang paglaom sa katawhan. Gipangayo namo kini, pinaagi kang Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya sa Samahan ug sa Anak ug sa Espiritu Santo. Maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Pagampo alang sa proseso sa kanonisasyon sa alagad sa Dios Arsobispo Teofilo Camumot. Makagagahom og kanunay nga buhing Dios, ang imong grasya ug ang gugma alang kanimo, mao naghimo sa imong alagad Teofilo Camumot, sa paghalat siyang kinabuhi, diha sa pag-alagad kanimo, isip pari ug obispo, usa ka kinabuhi sa pagdumili sa kaugalingon, makanunayon sa pag-ampo, ug manggihatagon sa gugma, alang sa mga kabos ug sa mga nanginahanglan. Itugot nga ngiyang mga hiyas, maghatag sa tanan ug makanunayong panigingnan, ug makita sa simbahan, nga angay siyang ibayaw sa kadungganan sa mga altar, isip timaan sa imong kaayo, alang sa pagpasidungog ining imong alagad,
Mapausanon kami nga liupo kanimo, nga imong itugot kanamo kining among gipangayo. Ibugat ang inyong pangayoon. Sa ngalan ni Jesucristo among Ginoo, imong anak nga buhi ug hari, uban kanimo diha sa kayo sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Amahan namo ana sa langit, pagdaigo ng imong ngalan, moabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalanon namo sa matag adlaw, ihatag ka namo karong adlaw, o pasaylua kami sa among mga sala, maingon nagapasaylo kami sa nakasala kanamo, og dili mo kami itugyan sa panulay, hinunoal wasa kami sa daudan. Amen. Maghimaya ka Maria, puno sa grasya, ang Ginoo na kanimo, walahan ka sa nga babaeng tanan, og walahan ang bunga sa tiyan mo nga si Jesus. Santa Maria, inahan sa Dios, giyampo mo kaming makasasala, karon ug sa oras sa among ikamatay. Amen. Himaya samahan og sa anak, og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Palihog manindog, Regina Chili, sa ngalan samahan og sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Rayna sa langit, maglipay ka, Alleluia. Kay siya ang takos mong gipadala, Alleluia. Nabanhaw sumala sa iyang giingon, Alleluia. Iampo mo kami sa Dios, Alleluia. Maglipay ug magsadya ka, O Birhen Maria, Alleluia. Kay sa pagkatinuod, nabanhaw ang Ginoo, Alleluia. Magampo kita, O Dios, nga tungod sa pagkabanhaw sa imong anak nga si Jesucristo, nga among Ginoo. Gilipay mo ang tibuok kalibutan. Itugot, nangamuyo kami kanimo, nga iyang inahan, makabaton unta kami sa kalipay, sa kinabuhing walay katapusan. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Himaya samahan og sa anak, og sa Espiritu Santo, maingon sa sinugdan, karon ug sa gihapon, hangtod sa kahangturan. Amen. Sa ngalan samahan ug sa anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Daghang kay salamat ug maayong buntag kanatong tanan.
Sa ngalan samahan, ug sa Anak, ug sa Espiritu Santo, Amen. ang grasya ug kalinaw sa Dios atong Amahan ug na Hesukristo atong Ginoo, maanaa kaninyong tanan. Manaasab kanimo. Maigsoon maghinulsol kita sa atong mga sala, aron mahimo kitang andam sa paghalad ining sakripisyo ang santos nga misa, uban sa gipadala nga mga katuyuan nga ipaampo patabang sila og ampo kanato karon. Nagakupisal ako sa Dios ang magkagagahom sa tanan, ug kaninyo mga igsoon nga nakalapas ako dako iyamot sa hunahuna, sa pulong ug sa buhat, ug sa wala pagbuhat sa kinahanglan nga buhaton, kay akong sala, akong dakong sala, busa nangamuyo ako kang Santa Maria kanunay kulay, sa tanang mga anghel ug mga santos, ug kaninyo mga igsoon, aron inyo akong iyampo sa Ginoo ang atong Dios. Kaluyan unta kita sa Dios ang makagahom sa tanan, pasayloon sa atong mga sala, ug dadon kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Magampo kita. O Ginoo, taghangyo kami itugot kanamo, nga maandam kami ingon sa angay, alang sa mga misteryo sa Pasko, aron ang gibuhat namo, nga malipayon, manalipod ug magluwas kanamo, pinaagi sa gahom nga walay katapusan. Kini among gipangayo, pinaagi sa among Ginoong Hesukristo imong anak, gabuhi ug hari uban kanimo diha sa kayusa sa Espiritu Santo, Dios hangtod sa kahangturan. Amen. Kinotlogikan sa mga buhat sa mga apostoles. Unya dinasunan sa tibuok simbahan, kaming mga apostoles, ug ang mga pangulo sa maong simbahan, nagkauyon pagpilig mga tao sa ilang pundok, aron ipadala ngadto sa Antioquia, uban ni Pablo ug ni Bernabe. Gipili nila si Judas nga gingadlag Barsabas ug si Silas, mga tao nga gitamod pag-ayo sa mga kaigsuonan, ug ilang gipadala kanila kining mosunod nga mga sulat. Ang mga apostoles ug ang mga pangulo sa simbahan nga inyong mga igsuon nangumusta sa tanang mga kaigsuonan dili Hudiyo nga nagpuyo sa Antioquia, sa Syria ug sa Cilicia. Nakabalita kami nga may mga sakop sa atong pundok nga nagsamok o nagpalibog kaninyo tungod sa ilang gipanulti. Apan kini sila wala namo subua sa pagbuhat niini. Busa nagtigom kami ug nagkauyon ang tanan sa pagpilig mga tinugyanan aron ipadala nganha kaninyo. Mukuyog sila sa atong minahal nga mga higala nga si Bernabe ug si Pablo nga naghalad sa ilang kinabuhi aron pag-alagad sa atong Ginoong Hesukristo. Busa among gipadala kaninyo si Judas ug si Silas nga maoy mosaysay sa mga butang nga among gisulat kaninyo. Ang Espiritu Santo ug kami nagkauyon sa dili pagsangon kaninyo ug laing mga palasunon gawas sa gikinahanglang mga tulumanon nga mao kini. Ayaw kamo pagkaon ug kalanon nga gihalad ngadto sa mga Dios ni dugo ni mananap nga gituok, ug likayin ninyo ang pakighilawas kun likayan ninyo kining mga butanga, matarong ang inyong gibuhat. Adios. Ang mga tinugyanan ilang gipagikan og nangadto sa Antioquia, o gitigom nila ang tanang magtutuo o gihatagan sa sulat. Sa pagkabasa sa mga tao sa sulat, nalipay sila pag-ayo tungod sa makapadasig nga mga pulong. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
sa kanasuran o Ginoo. Pasalamatan ko ikaw, taliwala sa kanasuran, o Ginoo. Awiton ko ang imong kadungganan diha sa mga nasod. Ibayagon ta, labaw sa kalangitan, o Diyos. Labaw sa tibuok kayutaan, ibabaw sa imong himaya. Daigon ko ikaw, diha sa kanasuran, o Ginoo. Lamdag ka, o Ginoo, sa gilakdan ko. Ang pulong mo, ang iwag sa dalan ko. Alleluia, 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 lamdag ka. Ang Ginoo manaang kaninyo, Manausap kanin, gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Juan, himayaon ikaw o Ginoo. Si Jesus mingon sa iyang mga tinunan, kini mao ang akong sugo, nga maghigugmaay kamo, ingon nga ako nahigugma kaninyo. Ang labing dakong gugma kay ikahatag sa usa ka tawo ngadto sa iyang mga higala, mao ang pagpakamatay alang kanila. Kamo, akong mga higala, kung buhaton ninyo ang gisugo ko kaninyo. Dili ko na kamo tawgon nga mga sulugoon, kay ang sulugoon dili mahibalo sa gibuhat sa iyahang agalon. Hinuon tawgon ko kamo nga akong mga higala, kay gisutihan ko man kamo sa tanan nga dadungog ko sa akong amahan. Dili kamo mo'y nagpili kanako. Ako ang nagpili kaninyo, ug gipili ko kamo aron manlakaw ug mamungag daghang mga bunga nga mulungtad. Busa ihatag kaninyo sa amahan, bisag unsay inyong pangayuon kaniya sa akong ngalan. Kini mao ang gisugo ko kaninyo, paghigugmaay kamo. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Dayon ikaw, O Kristo, maayong buntag kaninyong tanan. Ang mga santos nga kauban nato sa pagtuo, sila ang gitawag og mga higala sa Dios. Og dinhi sa ato ang grupo, sa atong pundo karon, dunay mga tao nga loyal kaay sila sa pagsimba, loyal kaay sila sa pagtuman sa ilang nadungog gikan sa simbahan. O gitawag sila higala o aktibo nga membro sa atong pagtuo o sa atong parokya. Kabisan kung mag-ulan, bisan busy kay sila sa ilang trabaho, dili nila kalimtan ang ilang higala o ang ilang pundok, diin sila dihat daha nagkaila o nahimos lang suod sa usag-usa. Gani dunay uban diha sila nagkaila sa simbahan o nagminyo sila. O tungod niini ang ilang kaminyoon, ilahang gitawag og sakramento sa gugma sa Dios. Diha ta nagsugod sa Dios ug unta ana ta motapos sa Dios. So mga higala sa Dios Amahan, mga higala sa Dios nga anak, ug sa katapusan tawgon sila mga anak na gyud sa Dios Amahan. So muna gipangandoy nato nga
matapos mo ganyan itong kinabuhi sa ubos, unta mailata sa pundok sa taas. Kaya mo man pangandoy. Ang pangandoy sa tao nga naa sa kalinaw, nga mosaka siya. Dili magkontinto lang dinhi sa ubos, kinaamay taas. So, mahimong pagkasaka unta ako ug mahimong apil sa pundok. Nga anaa sa kahitasan. Balik-balikon na kung kanunay ang mga tao nga dunay pangandoy, anaagid kanila ang direksyon sa kahitasan. Tinuod na tayo mga higala dinhi sa yuta. Pero ini kamatay, usahay makalimuta. Pero ang atong higala nga nasa kahitasan, kanunay sila nangandoy ug mutabang nga sa katapusan mag-abot kita sa kinabuhing hayahay, kinabuhing dato, kinabuhi nga ato, nga dili na madisturbo pa. Unang si Jesus mingod gid siya, kamo ako mga higala, kung timano ninyo ang akong sugo, paghigugmaay kamo. So ang gihangyo sa kahitasan aron kita mosaka ang atong kalinaw, ang atong kalipay karon ug sa umabot kinaamang umuabot siya paghigugmaay kamo. Ug sa man ang paghigugmaay mingon siya ang pagtugyan sa anaa kanimo alang sa imong higala. Ug gitawag kini pagsakripisyo. Munang ikaw niya karon nining maong kasaulugan. Ug usa man ning kasaulugan gitawag ning sakripisyo. Sakripisyo sa atong higala nga si Jesus aron mamaayo ug magpabungahon ang atong adlaw karon. Munang ingon siya, panglakaw ka mo, hindi ka man nini itong kasalugan, hindi ka man nini itong encounter ni Jesus, manglakaw ta, unya mamunga. Maayo ang ato ang masinati uban sa mga tao nga wala mosimba, wala magkakalawat. Malinawon ug mabungahon ang atong pagtrabaho, ang atong pagdala sa inyo mga kabataan o kisabay atong daduon karon. So ang rason gayud nga mamunga, human kita nakikita sa atong higala o nidawat sa iyang gihatag, ang iyang gihatag, ang iyang kinabuhi. So munang nagdala kita sa kinabuhi sa atong agalon nga wala mo tawag na tog sulugoon kundi iya gayong suod ng mga higala. So may you have a fruitful Friday today. May you have a fruitful morning until evening today. This is the promise from our friends, the friends in heaven. God the Father, God the Son, and God the Spirit, and the saints. And hopefully, pagkatapos sa atong pagpuyo sa yuta, ila kitang panganduyon nga maipon sa kahitasan. So kung doon ay mamatay karong adlaw, doon na maging mamatay matag adlaw, una sila makalabang gikan ng kasakit ngadto sa kalipay sa kahitasan sa langit. We include them because they too are members of our group. Ang family nga mitawag sa Dios atong amahan ug sa atong mga kauban, mga igsuon, mga suod na igsuon. Please stand. Si Kristo mitawag kanato nga iya gayong mga suod nga mahigala diha sa atong pagsikripisyo sa usag-usa, diha sa atong pagpakita sa atong kaayo sa gugma ngadto sa usag-usa. Karon ipakita nato kanang maong gugma pinaagi sa atong kinasing-kasing nga pagsimba sa Dios diha sa pag-ingon, Ginoo, pamatia ang among mga pag-ampo.
Ginoo pamatia ang among mga pagampo. Nga sila nga gitawag sa pagwali sa ebanghelyo sa bisan unsang paagi, magsangyaw sa maayong balita sa Dios ng gugma. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pagampo. Nga ang mga nangulo sa politika magmahadlokon sa Dios ug mubuhat sumala sa mga pulong ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pagampo. Nga ang mga minyo kinasingkasing nga mutuman sa sugo sa atong Ginoo sa paghigugmaay bisan sa labing malisod nga mga sitwasyon. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pagampo. Nga ang mga masakiton makakaplag og gugma diha sa mga nagatiman kanila. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pagampo. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon alang kanamo. Nga ang halangdong Teofilo kamomot mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pagampo. Nga ang Dios mutanyag og kalinawng walay katapusan ngadto sa atong nangamatay nga mga kaigsuonan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo pamatia ang among mga pagampo. Pamatia o gamahanan nga Dios ug amahan ang hangyo sa imong matuohon nga katawhan. Ug tuguti nga mutubo ang imong gugma nga imong gihatag dinhi kanamo aron amo kining gamiton alang sa among isikatawo. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Amen. Kagikan siyang pagkamagitago na dawat ang gihanan kini mo kining panubot sa iyo tagnaman sa kanso. Mahimo kining kalanon nga espirituhanon alam ka. Imo ihalad ko karon Ginoo. Diyos sa tanang kalibutan, kagikan siyang pagkamagitago na dawat ang gihanan Kini makapahimot kanimo. alam ka. Yutay lang kini ihalad ko karon apan kinasing kasing. Kaigsunan pagampo kamoron kining ako ug inyong halad sakripisyo dawaton unta sa Dios Amahan ang labaw ug gamahanan sa tanan. Dawat panuntas Ginoong sakripisyo gikan sa imong kamot. Alang sa pagdayeg paghimaya sa ngalan, alang usab sa kapuslanan sa tibuok nga santos nga katawhan. Ginoo balaana kining mga dala nga gasa o halad sa imuhang katawhan nga nias imong tubangan. Kamahi po ning gasa nga espirituhanon. Himuha kami alang kanimo nga mga gasa nga tunhay. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap kanimo. Ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Amo nang ibayaw At salamat kita sa Ginoo nga atong Dios. ang ngayong matarong. Santos gamahan Dios nga tunay gamahanan labaw sa tanan. Ang ayo matarong gayud nga magpasalamat kami kanimo kanunay sa tanang dapit. Pinaagi sa imong anak sa Jesucristo among Ginoo. Kay wala sa Jesus mohunong sa paghalad sa iyang kaugalingon isip sakripisyo at tubangan nimo tungod og alang kanamo. Nagpadayon siya sa pagpanalipod kanamo sa walay hunong nga pagpanglaban. Si Kristo nga gikahalad nga dili na mamatay, siya ang kordero nga kanunay buhi bisan gipatay. Ug busa uban sa mga anghelo mga santos sa langit tagasangyaw kami sa imong himaya, tuyog sa ilang way hunong nga pag-ingon. Santos, Santos, Santos nga Ginoo, Diyos sa kagahuman, puno ang langit ug yuta sa
sa kahitahasan. Daigo ng nagaanhi sa ngalan sa Ginoo. Hosana sa kahitahasan. Santos ginikaw o Ginoo ang tuburan sa tanang kasantos, ipadala imong balaang espiritu o pagsantos ining mga gasa aron mahimo kinialang kanamo lawas ug dugo ni Hesukristo among Ginoo. Kaysa pagpasakit sa iyang kaugalingon mikuha sa iyong pan, mipasalamat kanimo mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tilun-an ug miingon. Dawata kini ninyong tanan ug kana, kay kini maong akong lawas nga itugian alang kaninyo. Sa samang pagi tapos ang panihapon mikuha sa Jesus sa kalis, mipasalamat kanimo pagsab. Mihatag niini ngadto sa iyang mga tilun-an ug miingon, dawata kini og Panginoon kamong tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo sa bag-o ug tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo ug alang sa tanang mga tao aron ang mga salang mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo nga si Kristo namatay, si Kristo nabanhaw, si Kristo mabalik ani. Aron paghandom sa kamatayon o pagkabanhaw ni Jesucristo, nagahalit kami kanimo amahin. Nining pan sa kinabuhi ug kalis sa kaluwasan. Nagpasalamat minimo tungod kay imong giisip nga ngayan nga matubang umolagad kanimo. Himo ang kaming mga lawat sa lawas ug dugo ni Jesucristo magkayusa diha sa Espiritu Santo. Hinumdumi Ginoo ang imong simbahan, ang katawhan nga imong gitubos. Lukop gayud sa tibok kalibutan. Himo ang mahimpit kami diha sa gugma uban ni Leo among Papa Alberto among obispo, tanang obispo kaparian ug tibok katawhan. Hinumdumisab ang among mga kaubang patay na ang ilang mga lawas dinhi sa yuta. Malaumon nga mabanhaw sila ug ang tanang nagamatay diha sa imong kaluoy. Dado silang tanan sa pagsuduong sa kahayag sa imong nawong. Kaluoy kaming tanan, himo aming angayang makaambit sa kinabuhi nga tunay uban ni Maria, ang inahan nga ulay sa Dios, uban ni San Jose ang iyang bana, uban sa mga apostoles ug sa tanang mga santos nga nagtuman sa imong kabubuton latas sa katuigan, uban kanila amahan na amo kang daykon ug kimayaon, pinaagi ni Jesucristo imong anak. Pinaagi kaniya, uban kaniya ug diha kaniya, gihatag na kanimo kagagahom amahan, diha sa kayusa sa Espiritu Santo, ang tanang tungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Amen. Pagampo kita sa amahan nga iyang pasayloon ang atong manabuhat nga dautan ug iyang kitang dad-on nga makapasaylo usab sa mga tao nga nakabuhat og dautan kanato. Amahan namo nga naa ka sa langit. Pagdaygo namo ang imong ngalan. Waabot ka namo ang imong kingharian. Matuman ang imong pagbuot dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano namo sa matag adlaw ihatag ka namo karong adlaw. Pasiluan kami sa among mga sala. Maingon nga nagpasaylo mis na kasala namo. Dili mo kami itugian sa panulay. Hinunualwas sa kami sa dautan. Bangayo kami kanimo. Ginoo, nga imo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw nining panahon ng karon. Aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala. Mahilayo sa tanang kasamok o kagubot samtang kami malaom ang nagpaabot sa pagbalik ni Jesucristo among manunubos. Kay imo man ang gingharian, agahom kang himaya hangtod sa kahangturan. Ginoong Hesus, nag-ingon ka sa imong mga apostoles, ang kalinaw ibilin ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tan-awa ang among mga sala kundili ang pagsalig sa imong simbahan. Ug sibo sa imong kabubuton hatagi mi sa imong kalinaw, hatagi mi sa imong kayusa. Ikaw nga buhi ug hari hangtod sa kahangturan. Amen. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaag kaninyo. Manosap kaninyo. Ipakita ta ang timaan sa kaayo pag inigsuon kay peace be with you. Kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, kaluoy kami. Kordero sa Dios ang nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, hatagi kami sa kalinaw.
Kini mao si Jesus ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan, bulahan tang tanang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Ginoo, dili ko angay nga mudawat nimo, apan ipamulong mo lamang ug mamaayo ako. Kanimo Diyos nagahulat ako nga musulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayud ako'y gipaabot nga lain pang sama sa kaayo mo. Ikaw ang bugtong nga gipaabot ko, ang gugma kong kabus ihatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mahilayo, ako sa hugot nagatuo nga naa ikaw sa altar. Sa adlaw gabi ikaw nagahulat, nga dunggo ng imong pagtawag. Kanimo o Diyos nagahulat ako, nga mosulod ka sa kasing-kasing ko. Wala na gayud ako'y gipaabot, na lain pang sama sa kaayo mo. Ikaw ang bugtong nga gipaabot ko, ang gugma kong kabus ihatag ko karon. Ayaw itugot nga ako mahilayo. Ang gilansang ug namatay sa krus, nabuhi ug nagtabang siya kanato. Magampo kita. Ginoo kaming nakadawat sa mga gasa nining Eucharistia ang Santos nga Misa, nang hangyo nga mapubsanon nga ang gipabuhat namo sa imong anak aron paghandom kaniya. Pagkadugang unta sa among pagtubo diha sa kamaayo, pagtubo diha sa gugma. Kini among gipangayo pinaagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Ang Ginoo manaag kaninyo. Manausap ka. Panalinginan mong tanan sa makagahom nga Dios, ang Amahan, ang Anak, ug ang Espiritu Santo. Amen. Nahalad ng sakripisyo manglakaw ta dias kalinaw ug gugma ni Kristo Jesus. Salamat sa Dios.